Anya laki din! Si mangkot man ni Dave ko. Suot naman ang paboritong Apollo shirt. Oy, di mo unay kitaan. Madlaw na ka. Nagnis akitahanan niya. Bagay na talaga pormana itangal daw si ka. Nagpukis saman. Aywan, cute talaga ni Dave. Ay, in love ako na talaga kan Kuana. Ni Dave gayam ti pakakilkilagan nyo Ay nasaan na siya ni Esther. Oh, aminat man langan. Nabayagan a crush ko ni Dave. Di ka lagbabain mat. Si ka pa yun ti mangibagay ti kasta. Ne, pagbain ako ma. Katpudno mat. Makadanon dahi ta ka ni Dave. Ay, saanan? Kababain mat. Secret lang dayjay. Ha? Ay, naskin na maamuan na dahi ta arik na. O ngay, agpada kayo itirik na. Kahit arman na ka. Oh. Sapay ko ma. Ingka nga ron ibagan. Ang yarasahas mo lang Ha? Awan sa bali ang makangag. Sige, mapangkoy bagan. Di ka lagbabain mat. Pagpainan ko ma. Si kamat ang tagaram iti lalaki. Ni Dave ti agaram kanyak. Napanan ni Jan. Kasarsarita na ni Dave. Urayok na agaram ni Dave. O, kitaam. Kumikita dan dito ayan ta. Ay, tumalikod akon. Ang mga numairaman akpay. Dave, atay bagaking ka. Anya rita? Amom ni Esther. Sana ya? Sino? Yan ngay assistant secretary da dita bangir ng opisina. Jay Basit a babae a nakaluklukmag. Ha? Itaklaan amuan nga Esther gayam tinaga na. Ngam, agoray ka man. Apay ka din Esther. Kras na ka. Anya? Anya ka matan. Dandanik na ipugso na ito'y kape nga igubag. Anya, kalaki din eh. Pudno ti bagbagak. Inamin na kanya. Kras na kakanaw. Ay, kat imbagam ko man nga da girlfriend ko. Ha? Ay, girlfriend ko, pang Miss Universe. Napintas kan sexy. Sana kas kan kuha na nga. Ay, sus. Kas laubis. Ay, sapay namnamain nga agaharim kaking kuwana. Pakpakawan. Ibagam, tajak kursunada. Oy, Esther, agring kan. Aldawan, mapantanag jogging. Kunam idikalman, arugyamon ti agjogging itabigat. Bumangon kan. Makaturturog akpay manang. Inton bigatak pong. Mapan kami agjogging kinimanong mo. Saan ka nga umay? Da kayo lang. Ay na, kasano ako mutong ka, no kasta ka mat anagsadot a bumangon iti masapang agjogging. Sa bali matan tinaglamisaan di talamisaan ni Dave. Lakay matan abarbasan. Saan ang nasaya at akitaan? Ayun, ayan ngay ni Dave. Saan ka di adita tilamisaan na? Umisam-isam dahi alakay. Saan lang nga umisam-isam? Nagkaway pa'y o kitaan mo na. Feeling. Uray kastuyak akalukmag. Jak kayat ti kastala kay abarbasan. Ay nagtrabaho tan. Saan mo napansinin dahi talakay? Angam ayan nan ngay ni Dave. Iso ti inspirasyon ko iti inaldaw. Makikita lang ti cute arupa na. Ay, saan ko amarik na ti banog ko? Jan, aguray ka man biit. Apay ka na eh. Ayan ni Dave. Sa bali mo tinaglamisaan iti table na. Nagpaiyakar iti sa bali nga office. Taapay. Di ibagbaga ka ni Esther Masaktan nga mintirik na numaamuan na ti makagapo. Ibaga mo unta ni adupay ti aramida. Nagpaiyakar ni Dave iti office. Gaputa saan na akayat makikita ni Esther amang palpaliukin kwa na. Day talaang tirason nagpayakaran. Mm. Kat
Day tala kay abarbasan ti insukat da ijay table na. Mala, mapala ko nagtrabaho. Ang mga nung makita na ni Busing ang makichismismis. Pit mimuanak. Mala, panawang ka. O, anya, awan mo ti karga na day tatring awit mo. Saan ka amangan? Naibusanak iti makan. Sapay mabisina ko. Kat, agudwatan dito in-order ko. Kurang kanyak dayta 1 cup rice laang dayta kanam. Syak, 6 cups. Ay, wanan niya. Basit laang dito in-order ko. Para kanyak laang. Jakmat nga minamo na ibusan da iti makan dito yung kantin. Agmamalasak at talaga itang aldaw. Pulos ajak nakita ni Dave. Ay nabay amon day jay Dave. May samit laang ama feeling day at tao. Anya, kasano ama feeling? Explain! Feeling na iso ti kagwapuan. Kunamit lang no asino, gaputa karupro pati artista. Hoy, saan ama feeling ni Dave ko anya? Amok, adamot rignana day jay para kanya. Ay nabisin mo la dayta. Si kantimangan dito'y kanak. Anya mo tunday ta in-order mo amakan? Natang, karne ti kayat ko. Jay aduman ti tabana? Isukit nakalukluk magka. Kasano ama in love kan ka ni Dave, no kasta alumukluk magkamatlat ta. Nupod no nga'y ayatan nak ni Dave, oray kastoy ti pamagik, kayat naknata. Dayta ti tandaanam, friend. Apay ano siya ti aglutluto? Ado ti lutlutwak. Angam no si ka, sa nga malukong laang asidaan. I'm no strict diet still. Diet? Nagkutong ka lang arudan. Sika, kanayon mo nga ibaga nga ag-diet kan. Ag-exercise kan. Ngam di mo matungtungpalan. Ag-diet ak tunayin ting bigat. Ay na, kasano ako mutong kano kasta kamot. At dalat tamangayat kanyak, oray kastuyak manang. Ni Dave. Ay kat sige nga rod mangan kalata iti ado. Maturog kan agtugtugaw kalata nga inaldaw. Tapno lumukmag kapay iti kasta unay. My friend, agsin no kataman iti tugaw. Marurudak iti kasangsangok alakay. Isang nga isang. Type na ka data. Kita mo, agkida-kiday pa. Pero dyan na ti aldaw ko. Apay ngamin nga iso tinaisukat ki ni Dave. Kayat mo amon ti rason? Tumay timing laang dayjay amang ibaga iti panagayat na para kanya. Ay na, likliklikan na ka, Esther. Kunak man no friend ka. Kontrabida kamot gayam iti biyag ko. Apay ka sa tibagbagam. Esther. Amok kan mariknak. Nga ay ayatan nakmat ni Dave. Ururayag lang nga agaram. Ha? Agaram? Kasanong agaram kan ka? Kat saan nakangarod akayat? I hate you. I-delete ko man tinagan mo iti phone book ko. Kan i-block ka mo tan iti Facebook ko. Saan ta na, friend? Aray, nadamag mo ka day. Ang nagsinong bat da Esther kan Frida. Sika talaga, chismoso ka matay. Naskin adanggam da ito eh. Tagapuking ka, nagapada. Oo, di nakman ni ramraman. Ay, patyam nga minister nga darik nam kingkwana. Mo, adayamat. Imbagaman di Frida, nga wanrik nam kingkwana. Podnumat ngamin nga awan. Diyak kayat ti ubisa niya. Dahil nga raw, iso ang nagsinong badan. Oh, i-message ko man kit di gaya mi Facebook na. Tapno saan nang arapapen nga damat riknak kan ko ana. O anya, sumurot ka kada kami kinimanong mga agjaging inton bigat. Mapan kayo latan.
Umayak to into no next week. Next week tumanan, postpone kala postpone. Ay, manang! Ada nag-message kanya ni Dave. Anya, kita man? Oh, iso day tao. Kat, anya nga ti message na. Di mon basaan tasyak ti mang basa. Ay, pumudnon sa di ibagbagam, nga damutrik na naparakan ka. Duwa kami to nag-jogging, manang. Malainak nga rod maturugan, tamasapa kami ang mapanag-jogging kinimanong mo inton bigat. O sige, good night, manang. Kahit umayag jogging ni Esther inton bigat? I hate my life! Oh, Dakon ka tiyag biyagpay! Ha, Mr. Samot, uwan, iswa talaga. nakaragragsak itay nagsarita kami. Ita, agwalwalan samot nan. Ay, tinasayaat, ingkakitaan. Ang mga lubuungan na amin aginat gatang mo a display. Oy, Esther, anya ti mapaspasamakan ka. Agtagtagainop kan samot. Manang! Anya ti na itagtagainop mo. Heavy drama. Ni Dave! Apay ni Dave. Natagtagainop mo ni Dave. Nag-message kanya. Saan na kano akayat? As in, saan nakaakayat kasjay? Saan na kano akayat ti ubis akas kanya? Nagsakit, manang. Ay, talaga nasakit Si kaman mo ti mabasted iti lalaki. Awan mo doon na tayo siya lalaki. Apay, isulang ti lalaki dito yung lubang. Nagadudita, mas gwapo da pa'y ang iso. Ayan na dito yung running shoes count. Apay di running shoes mo. Ano ba tayo ang daging yung bigat, manang? Ayabam ni manong. Ha? Ang daging tayo. Likmotan tayo man di ubal. Ure mamin ano aram, jak mabanaw. Ang marabi ipay laang mat. Umutong kun sa nagsiyak lang. Huyo tayo jay adi. Huyo talaga. O, bumangon ka ditan, tag-jogging tayo kada Esther. Nanyamat. Nagsapa pa ilaan. Umay kan, ta-inspirado ni Esther nga jogging. Ah, kilata na panunot na. Anas ka nga jogging? 1, 2, 3, woo! Ni, anya di aramidan di kapsat mo. Rugrug yan nan, ti ag-exercise. O sige, manong. Ag-jogging tayo, manang. Ay, nagkakaapoy kayo. Ay, nabanlog ako na. Kasla, saan mo ta mabambanog ni Esther? Ay na, broken-hearted gayam. Ay, Esther, ay ginanatayo ba mo ta? Ay, saan? Awan ti aginina na. Ag-jogging tayo, kitbi. Ay na, nabannog kaming kinimanong mo. Mabisin kami pa yan. Ay, inton bigat tumanaan. Agkapsot kami. Oh. Oh, Esther, peace offering ko. Anya rayta. Inyorderan ka iti may sa abuo a lechon manok. Kanjay cake a paboritom a super sweet with icing on top. Thank you. Thank you laang. Saan ka naragsak? Kaya paboritom dagito eh. Agday-diet ako na niya. Dim ka di amo, anirugya akong tinag-jogging, kan nag-gym akmatan. Ha? Tapay. 1, pudno jay kunam, asaan nakakayat ni Dave. Iso amis mo tinangibaga kanya. Sungag pa ko tungak man, agpapintasak pa eh. Talagamat ngamin anapintas ka no kumutong ka. Jay a Dave ah, nasumiksi ak to lang. Iparupak kan kwa na.
Huyo, kunakton. Go, go, Esther! Suportaran ka! Go, go, go! Two-timer gayam yung girlfriend ko. Jay pang Miss Universe ngay bagbagam, paray. Wan pare, duha kami gayam mapagsinsinublatan na. Ay, kastay tandagit napipinda sa babae. Iso ay kaya na yat kaw. San una napindas? Ang amok asyak lang ti boyfriend na. Ay, pare. Hmm? Adda lumabas sa seksi babae. Ha? Kitam ka di. Sino? Office mate tayo ka di. Ni, diya man amok. Ay, ingka man damagan pare. Apay, kurso na dam. Ay, wen. Ay, talaga ang mahilig kay tinapindasan niya. Sika na timapan. Tas sikamot ti akin kurso nada. Ha? Talaga nga iturturod ko timapan makiam-amukan ko na. Ay na, Esther. Nagpintas ka talaga. Bagbagay mo day ta dress mo. Kat, agasamot nga iti effort ko ang nagpakutong kung nagpapintas. Nagdakkel nga ro tinagbaliwam si ka. Pakiyawat mo man nga ro dahil blue a folder. Tarugyakon ti agtrabaho. Oh, atoy. Miss? Ha? Esther? Sikan ni Esther? Wan, talagamat nga iso ni Esther. O apay, kasla saan ka amamati asyak ni Esther? Nga inoy-uyaw mo idi anak kaluklukmag. Ibagbagampay nga ubisak. Anya lakit din. Feeling mo si katik kagugwapwan. Ay, sorry Jack impagaro pa. Di mo impagarop a puminta sa kakastoy? Ay, wanggayam. Thank you for the challenge. Ay, Esther, mabalin ka diti. Mabalin ka diti agaram? What? Who you anyway? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.